mao ni ang among bougainvillea diri sa among payag sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Labong kay ni siya before sa bagyo nga si Odette. Pero tungod sa bagyo nakanlat ang akong bahin sa among bougainvillea. Mao na ni ang nahibilin. Puno ni sa bougainvillea sa before Odette. Karon tanawa na hawa na hingpit nga nakanlat sa tanan nga timaan sa bougainvillea. Nahibilin kining gamay na lang kay nga punuan mo, nagsugod na siya karon og labong pero wa pa gid siya makabuwak. So kining gap maoy usas labing nakanlat kay mo ni naigo gid bagay sa hangin sa paghuros sa bagyo nga si Odette. Unya pag abot diri nanasa siya gamay nga buwak. Ibalik na ang buwak sa among bougainvillea diri sa punuan. Wa maunsa ang punuan pero ang sanga mo'y nakanlat. Talangkat gid sa hingpit ang bougainvillea. Amo ning gibutang sa ibabaw nga bahin sa among koral. Sa among bahay, sumura siya og nahimong kabahin sa koral ang bougainvillea. Mo ni duol kini sa among kusina. So gamay na lang kay ang buwak nga nahibilin. Mo arita sa pikas kabahin sa koral, pagpakita ninyo unsa kadako ang mo ni ina ni kalabong ang bougainvillea before Odette. Karon inanay na siyang naulian. Pila ka tuig human sa Odette, ibalik na ang iyang kalabong. Kini bahin wa kay siya magrabihi pero katong portion gani na mo tuy grabing lalangkat. So balik na siya og pamuwak ang bougainvillea. Diri sa kung magatubang ka sa among bahay na ni siya sa wanga bahin sa among koral. Ang bougainvillea ganahan kayo og init. Mo ni siya ang usa sa mga punuan na namatay na siya pero gisaw siya sa uban nga mga punuan sa silingan. Sa kasilingan na niya nga punuan sa bougainvillea. So kining punuan na ni siya sa sud sa among koral di ni makitaan sa gawas. Ang makitaan sa gawas ang buwak ra. So pag abot diri ang iyang punuan namatay ni siya, nalaya ang bougainvillea. So amo na lang giputol. Pero tanawa wa maputol ang stretch sa bougainvillea, gisao ra siya sa duha ka punuan nga nagtaliwa ining namatay nga punuan. Okay, kining punuan nga nagsao niya baskog pa kaayo, wa pa maunsa sa tanawa. Mao ni ang nahapay nga bahin sa Odette. Wa siya hingpit malangkat so makakita pa mo sa salin ni Odette. Actually ang iyang bayanan, pakita na ko ninyo ang bayanan sa naghihimo namong murag brace, bayanan sa bougainvillea. Doon na siya gi-welding gini actually, puthaw. Unya butangan og dagko nga mga tangsi or nylon. Ilungagan ang gamay ang nipis nga puthaw nga gi-welding. Unya gibutangan og nylon. Unya ang nylon mao nahimong bayanan or brace or bye-bye sa bougainvillea. So nindot kini siya tan-awon before Odette. Hapsay ba kaayo nga nagtungkaw silbi nagtungtong sa among atop sa ni pura siya og habog, nahabog ang among atop tungod sa bougainvillea. Okay, mulabong man siya tan-awon na siya kataas. Ang bougainvillea ina na siya kataas ang iyang labong. So nalangkat ning bahina pero wa mahingpit og langkat. Unya mangita pa pagi unsa ni siya pag-uli. Usually iuli na siya, i-align unta na siya sa koral. Pero karon uto siya sa ubos sa pikas nagabahin sa koral. Pero kinahanglan siyang alasahon pagbalik aron mahibalik ang bougainvillea. Kini wa na ni maapektuhi kaayo pero nalangkat sa nig-apil kanit-kanit man ang bougainvillea sa paghuros sa bagyo nga si Odette. Ano ni? Ang bougainvillea actually mo lipang pag-ayo sa init. Munang pabor kay sila din sa adlaw. So pwedeng labunga sa bougainvillea din bahina sa among Pinoy-anan. Saluyo na ni bahin sa among Pinoy-anan. Pag abot diri wa na sa bougainvillea nalangkat sa disya. Tungod sa bagyo nga si Odette. Adto ko sa pikas nga bahin sa atong Pinoy-anan. Mao ni ang nahibilin sa nalangkat nga bahin sa bougainvillea. Pating luuya tan-awon. Nalangkat.
nalangkat siya pero nibalik na og labong kay mao maning bahina nga pabor kay sa sidlakan. So mas dali siya nga naulian tungod sa ka sigas adlaw kay init sa adlaw dali napita. Tanaw ra gud sa kaluto ang iyang kulor tungod sa kainit sa adlaw. Perting gupaha ining bougainvillea kung malabong. Pero tanawa, na iyang bayanan. Naguba na ang iyang bayanan. Pero, ni-survive siya. Ang problema ini karon inigdako na pag-ay sa punuan, wala na siya bayanan, mahagbong ni nga to sa yuta, wild ba siya. Murag magubot na. So kila mangita, yun may magdali-dali maghimo ani og bayanan sa among bougainvillea. Aron mahibalik to ang karaang forma. Tanawa ra gud sa kalabong ang bougainvillea. Mao ni inyo makita do sa ato mga broadcast. Layo ra gani ni karon ako gipadul-an ang bougainvillea aron maklaro ninyo sa labong sa bougainvillea. Actually, ako ni gi-feature kay ang kining bumbil mao ni nakaluwas sa among bahay. Kay naa man siya sa koral, iyang natabunan ang kinakusgan nga bahin sa hangin, iyang natabunan ug wa maunsa ang among bahay. As in, wa gitatsa ang among bahay puira pangayo atol sa bagyo nga si Odette. Iyang nasagang. Muna siya ay nagrabihan in town, siya intay nalangkat. Kinibahin na sa bahay, wa ni magrabihi sa hangin, kay dito man sa pikas nga bahin sa bahay, nagika ng hangin sa Odette. Pero, kuan gihapon siya, na diskaril gihapon jutay ang iyang arrangement, pero intact ang iyang, di na gani intact, talawa na either nabugatan na siya pag-ayo, nidako naman pag-ayo ang punuan sa bumbil. So actually, ang bumbil, mahimo siyang kahoy. Mahimo siyang shrub, kung gamay pa, pero imo siyang patuyangan o padako, tanaw, mura na siyang punuan sa kahoy. Unyang among trellis na, or ang among brace, ang among silbing bayanan niya, di na makadaog niya. So naluag na, tanaw ang uban, na nagbitay na, kaya nalupig sa iyang gibug-aton, nung siyang gidakoon sa iyang mga sanga. Mao ni ang usas kinadak-an na mo punuan sa bumbil diri sa among Pinoyanan. Tanawon sa kadako ang punuan. Gikan sa yuta, padungat to sa ibabaw, unya ang iyang sanga tanawa. Paskulado na kayo. Dako na kayo ang mga sanga sa bumbil. So bugat na kayo para sa brace niya. I don't know, mangonsulta mi ani og kamaog sa agrikultura unsaon mapagamay ba ni pagbalik or i-replace siya og mas manageable nga punuan sa bumbil. Pero anugon no, tanawa ra gud kanindot na ana niyag tubo ya kanindot sa sa bumbil. So mga tanan natin mo diin man may maka-ideya ining pagtanom og bumbil diri sa among Pinoyanan. Palayan na itong jutay ha aron mabantang ninyo sa kalabong ang bumbil ining bahina sa among bahay. Ang naka-ideya na mo ani si Dr. Iris. Kay doktor man siya sa Maribago Blue Water for more than 2 decades. Daga pas Dr. Iris, doktora na diha sa Maribago Blue Water. So tanawa. Niya ako sa kinatumyan nga bahin sa among bahay. Sa inyo makitaan sa kinatibukan ng among bumbil. Nagid sa kilid sa among Pinoyanan. Ari mi sibi diri magduwa-duwa kining gamay kay nga hawan. Ani mi magduwa-duwa. Lingaw kay CB kay landong magkaayo sa bumbil. Actually si CB karon nagtan-aw. Na si CB nagtan-aw samtang nag-broadcast. Gusto siya mo gawas, wala ko pagawasa. Kay pagpabadlong man na diri sa gawas. Pero mo ni paborito tan-aw no ni CB ang bumbil, ang huro sa hangin, daghan kaayong mga langgam nga mo magduwa-duwa diri sa bumbil. So lingaw kay si CB maningog ang langgam mo tan-aw si CB nila magkitiw-kitiw ang iyang ikog sa magtanaw sa mga langgam. So naka-ideya ni Dr. Iris ang Maribago Blue Water. Tanawa ra ko na Maribago Blue Water kung nakasuroy mo na puno sa bumbil ang Maribago Blue Water. Dito sa Mimaatli atol sa bagyo nga si Odette. Pag human gyud sa bagyo, perting luoya sa ilang bougainvillea nga tan-aw na. As in, hawan man kaing Maribago, so naharus gyud. Murag kamunggay bitaw nga naharus. Nga ang gagmay na lang kayo, nabalik-balik ng mga sanga mo nahibilin. Wa jud mi mag-expect nga maulian pa. Sus, after 1 week, kita na mo negative magbalik. Kaya namang nangalaya, nangabalik ng mga punuan, negative magbalik ang punuan sa bougainvillea, o karon tanawa, perting labungan na. So mausap ning amo, na upaw sab ni, human gyud sa bagyo nga si Odette, karon na ulian na siya. Pero dili ako ba nagtanom ini, unsa may akong nakamauhan.
dunay agriculturist ang Maribago Blue Water nga ato lang tugos nga ang Rolly Lamo. Kinis Rolly taga Leyte ni. Unya nananghid si Dr. Iris ni Consul Julie Aligrado Vergara, ang presidente sa Blue Water, nga mahimo ba sa day off ni Rolly iyang huwaman pariyon diri sa bahay. Kay gusto lagi ni Dr. Iris nga ang mga katong arrangement sa bombil katong gibutangan ng bayanan himuon sa diri sa among bahay. Kay si Rolly may nag-install ang mga bombil diha sa Blue Water. Isugot si Consul Julie, isugot si Rolly. So diri si Rolly inig weekend, inig day off niya sa Blue Water, ari si Rolly diri sa among bahay. Mao ning iya ning natukod, mao ning iya ning nahimo. Unya ang gihimo ni Rolly nagkalilain nga kolor sa bougainvillea, iyang ito ganang gibarkot ba? So nagsagol na ni tanawa ragod ang mga kolor sa buwak na ay puwa, luto kay nga puwa na ay pink, na may pagkaluspad nga pink, yan ay coral, no? Murag orange. Tanawa ang nagkalilain nga kolor sa bumbil sa bougainvillea diri sa among nahimutangan. So mao ni bumbil, tanawa na mao ni naguba nga bahin, nahawan ni siya atol sa bagyo nga si Odette. Tungod sa siyang kabugat sa mga sanga sa bumbil, I think mao ni ang biggest gyud nga punuan sa bumbil. Tungod gyud ni sa kining pagkaplantita ni Dr. Iris na iyang mga tanom sa iyang pagkaplantita sa una. Katong atol sa pandemic, di ba uso man kini mga tanoma? Mao ni mga tanom ni Dr. Iris. So tungod aning iyang mga tanom, ang kinadak-an nga punuan sa bumbil. Ang ubang punuan gagmay pa kayo pareha ini gamay pa kayo. Pareha rin silang edad. Pero kini siya mo nilabong pagayo. Ay tungod ni ali kay duol siya sa tubig. So inig pamisbis nilang Dr. Iris, mabubuog apil ang iyang mga gamot mao ning perting nakuha siyang punuan. Ug mao ni I think kinadak-an nga punuan sa bumbil diri sa among Pinoy-anan. Kanusa niabot ang bumbil din sa ato sa Pilipinas? Wa gyud ma-establish unsang tuiga niabot ang bumbil din sa ato sa Pilipinas, pero ang pangagpas nga ang mga katsila mo nagda sa bougainvillea din sa ato sa Pilipinas kay native maning bougainvillea sa South America. So gikan sa Peru, gikan sa Mexico, posible nagikan kining ato mga bougainvillea din sa Pilipinas. Unya gigamit ni dinhi paborito ni sa Pilipinas isip shrub, usa ibutang ni nila og kaang, dagko nga kaang. Usa ibutang pare sa amo gitanom gyud sa tugkaran. Unya patubuon gyud siya, nilabong siya pag-ayo, mura na siya nahimo punuan sa kahoy. Unya mao ning himuon siya bayanan aron giyahan ba siya, aron do na siya porma, dili siya mutuhoy lang padung sa ibabaw. So inigtubo niya certain height, ikuan siya, i-train siya nga musubay sa gabay silbi sa katong brace na dagko nga mga nylon or tangsi. Kung itawag tiyali ana nga mga ibutang. Kung ni ang porma na nga putol na ng uban, so amo na lang gipanghigot. Pero kani tanos gyud tani o tanawa nga yung na tungod na ni sa pagkahumana sa bagyo nga si Odette. So muna kidakaan tangsi nga naggihimong brace, gihimong pagsubay ini. Na si Rolly Lamo kuan naman, retirado na. Retire na siya sa Maribago. So I think nagnegosyo na lang si Rolly. Ug na karon din isang Subo ni paulit na tili sa ila sa Leyte. So mao ni nga mangita miglaing maka-repair aning among brace sa bumbil. Niana ko sa atubangan nga bahin sa among panimay, si Dr. Iris gihatagan sa siya mga higala og laing kolor sa bumbil. O kini mao mga bumbil gibutang ni og kaang. Mao ni ang kaang sa bumbil niya ni sa atubangan sa among panimay. Lain sa ni nga kolor, kanindot og ma-integrate ni siya no sa bumbil namo diri sa among Pinoy-anan. Ipahamong gawas ko sa among bahay. Mao ni ang kaang sa bumbil.
diri sa gawas sa among gate. So i-contrast nimo dito sa bumbil nga nahibilin sa bagyo nga si Odette. So akong gipakita pagsugod na ning atong programa, atong video. Ito na siya Paris, kining maong kaang, kini. Karaan na kay ni, mura og second, ang first generation pa sa higala ni Iris may nagtanom ini. Hantod karon nilahutay ang bumbil. Kaya ang bumbil dili man siya high maintenance. Mahimo ra gyud ang bumbil nga imo lang pasagdan basta makatubo na siya. Dili na siya kinahanglan og daghan kaayo nga pag-atiman. Basta init lang, naala siya sakto nga kainit ang bumbil, makalahutay ra gid siya, mamuwak siya. Ang kinakusgan nga mga buwan sa pagbuwak sa bumbil dinhi sa ato sa Pilipinas is between April and May. Mauna ang kinagabihan sa atong kainit. Pero karon pa lang Marso, I think all year round dunay buwak among bumbil. Wa ni siya tuang-tuang ang buwak sa bumbil tungod bantang mo siya kainit diri sa among panimay. Unya, tan-awa ra gud ning buwak sa bumbil. Actually, buwak ni siya tan-awon pero kung imo pangutanon ang mga agriculturists, dili ni siya buwak. Dahon ni. So dahon ni sa bumbil nga murag atong giisip nga buwak pero kabahin ni siya sa dahon. Mo ni kagilingig aning bumbil. Ang disadvantage ra sa bumbil para sa mga bata, para ni CB o sa ubang mga pets, kanang tunok. Ayaw gyud tuguti nga magduwa ang mga bata sa duol sa bumbil, ipalayo gyud ang bumbil. So mo ni ang amo for example, di gyud kaabot si CB kaya ang among bumbil ang imabtan kini ra punuan. Toras ibabaw kaayo di gyud siyang kaabot sa mga tunok sa bumbil. So kung ang imong bumbil magtugkad sa yuta, peligro kaayo magduwa ang mga bata, mga pandol diha, matumba diha, mahagsa dito sa bumbil simbako, dako kay na nga disgrasya sa mga bata. So bantay gyud nga ang mga bumbil dili maabot sa pagduwa-duwa ug sa kiat-kiat sa mga bata. Kamo do na ba sa bumbil diya sa inyong mga Pinoy-anan? Unsa man ninyo pag-atiman ang bumbil? Giunsa ninyo pagporma ang inyong bumbil? Papareha ba diri sa amo? I'm sure mas nindot ng inyong bumbil diha. I-share sa atong comment box. Giunsa ninyo sa pag-arrange ang inyong mga bumbil aron nga di lang makapanindot, di lang makapagwapa o makapagwapo, pero makatabang sa pag-secure sa inyong mga Pinoy-anan. Si CB nag-aw-aw na kay gusto na gyud mo apil sa atong salida sa bumbil. Come here, CB girl. Asa man kasib? Come here. Dira. Gusto mo apil. Gusto nang mo apil sa atong duwa sa bumbil. Saon man si Buwan kay apil sa duwa sa bumbil oy. Kay matulok niya ka dito. Pero sus mao ni tanaw ra gud si CB ang iyang paboritong bintana mao ni. Mao ni paboritong bintana, maghangad siya din tanaw siya makita sa ibabaw. Ang labong kay nga mga punuan sa bumbil. Unya naamon diha ang iyang mga higala nga mga langgam. As kalingawan niya inig. Ang mga langgam sa magsayaw-sayaw na diri sa iyang atubangan. Mao ni si CB. Diri mo ni iyang tabuanan silbi. Ang iyang intang window sa gawas. Iyang murag bintana padung sa kalibutan gikan diri sa among Pinoy-anan. So mao to ang among paghulagway ninyo sa among mga punuan sa bumbil gikan diri sa among payag sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon.